ang kaluwasan diha-diha, pero ang kabaguhan hinay-hinay. Di ba? At least naa, basta kay kanunay. Amen. Human sa imong kaluwasan, adunay proseso. Sa diha nga imong gidawat si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, mga kaigsunan, o nagkinabuhi ka, nagapadayon, pagpaningkamot, nga dunay pagtahot, paghatlok sa atong buhi nga Dios. Sa imong kaluwasan, igsoon, dunay proseso sa kabaguhan nga musunod. Sa diha, naningkamot ka, igsoon, sa pagpahimuot sa Ginoo, naningkamot ka, nga kanaang dili masaway, pagsunod sa kabubuton sa Dios, igsoon. O sa diha, mga kaigsunan, no? Diha makita ang kabaguhan, igsoon, nga nagnaas sa imong kinabuhi. Amen? Sanctification process, igsoon. Muning nga proseso, mga kaigsunan, sa kaluwasan, nga mamahimot ang mahigpit nga luwas na igsoon, nga diin kita magapadayon, igsoon, sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ginabag-o bata, adlaw-adlaw, igsoon. Ginabag-o bata, adlaw-adlaw sa atong pagkinabuhi, mga kaigsunan, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kung ang ato lang yun pagsimba, hatagan nato o kanang pagkamatinud-anon nga mga lagad sa Ginoo. Kini nga panghitabo, igsoon, dili diha-diha. Okay? Ang hingpit nga kaluwasan, mga kaigsunan, dili ingon diha-diha dayon, kundili proseso, mga kaigsunan. Hinay-hinay, mga kaigsunan. Di ba? Hinay-hinay ang kaluwasan diha-diha, pero ang kabaguhan hinay-hinay. Hingnain mong tapat, ang kabaguhan hinay-hinay. Ha? Di ba? At least naa, basta kay kanunay. Amen. Moto nga, kung motubo ang atong espirituhanong kinabuhi, mga kaigsunan, sa hinay-hinay, nga na'y mahitabo nga pag-move, igsoon. Amen. No? Na'y mahitabo nga padayon, mga kaigsunan. Hinay-hinay. Hinay-hinay, proseso, mga kaigsunan, ang kaluwasan nga atong maangkon sa diha kanang mahingpit ang kaluwasan, mga kaigsunan. Human kita, mga kaigsunan, maluwas gikan sa gahom sa sala, kinahanglan makagawas ang kalibutan gikan kanato. Amen. Ha? Kinahanglan nga ang kalibutan makagawas gikan kanato, mga kaigsunan. Unsa man na? Pinaagi sa atong mga binuhatan nga nagpauyon ta sa buluhaton sa kalibutan. Unsa gingon? Kagaina katong mga verse nga atong gi-pick up sa Discord, mga kaigsunan, ayaw kamo pag pahiuyon sa pamatasan ng panahona. Kaya nga naman, ingon po dito sa laing verse, mga kaigsunan, nagkadaotan, igsoon. Musulod na diri sa atong kasing-kasing pinaagi sa atong binuhatan, igsoon. Dili magpahuyon sa pamatasan ng kalibutan na. O human kita maluwas gikan sa gahom sa sala, kinahanglan makagawas ang kalibutan gikan kanato. Dali lang ang pagpagawas gikan sa kalibutan, pero dugay pagawas ang kalibutan gikan kanato. Buot pasabot, mga kaigsunan, naapay kawili, ginawili pa ka sa kalibutanon nga mga buhat, mga kaigsunan. Amen? Munang gipasabot nga dugay ang kalibutan ipagawas kanato.